Tungod sa pagkadiyos mo, naigugma ako kanimo, labi sa nga tanan. Busa nagabasol na ako, tungod sa pagpakasala ko kanimo, ug nagasaad sa dili na pagbalik sa pagpakasala. Kung tabangan ako sa imong Dios ng grasya, ug sa makagagahong uyamot nga panabang ni Maria Santissima, akong mahigugmaong inahan, nga mao ang akong buot halaran, sa akong mga maayong buhat, sa tibuok namong kinabuhi, ug labi na niining bulan sa Mayo. Amen. Pagampo. O Maria, Rayna sa mga santos nga tanan, ug inahan sa labing matahong nga gugma, kami bisan dili takos nga moatubang sa imong pagkahalangdon, tungod sa among mga sala, nagahapa kami sa imong mga tiil, aron sa paghalad kanimo sa mga bulak niining bulan sa Mayo, nga gihalad sa Santa Iglesia, sa pagpasidungog kanimo, inahan namong mahigugmaon, kutom ni anang hataas nga trono sa imong himaya, ilingi ka namo kanang imong mga matang maluluyon, nga mao ang kalipay sa langit, ipatik sa among kasing-kasing, o ipalanog sa among mga dalunggan, ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa nga tanang makadungog kaniya. O maaghup uyamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos sa tanang nagaalagad kanimo, apan nagasaad kami karon sa pagpasidungog kanimo, sa dakong kakugi ni ining tibuok nga bulan sa Mayo. Inahan namong mahigugmaon, kami mo anhi sa adlawng tanan, aron sa pagdayeg kanimo, ug paghalad dili lamang sa mga bulak sa among tanaman, kundili usab sa bulak sa kasing-kasing, nga mao ang mga maayong buhat. Milaom kami sa imong mahiduklugon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kining ubos nga halad, ug idangat mo kami sa imong Dios nong anak, sa mga grasya nga among pangayoon, nga labing mahiangay sa imong himaya, ug kayuhan sa among kalag. Amen. Paghalad sa atong tibuok nga kagalingon kang Maria Santissima. O inahan sa Dios, ug inahan usab namo, ibubo ang imong panalangin nga langiton, sa tibuok Santa Iglesia, sa halangdong Pangulo niya, mga kaparian, ug sa tanan nga nagasaulog kanimo, ug atagi ang mga matarong sa pagkanunay nga paglakat sa dalan sa katarungan, kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio, ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang natawhan. O Senyora, ihalad karon namo kanimo ang tibuok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan ug balatian, dawata hinigugma namong inahan, kining among halad, ug dad-a sa halangdong trono, sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Palihog mang lingkod. Paghalad sa letra nga Ave. Ave Maria, labing putli ka, walay sala gipanam kon ka Ave Maria. Ave Maria, labing putli ka, walay sala gipanam kon ka Ave Maria.
Palihog mang luhod, pagampo. Putli uyamot nga Berhen Maria, hinigugma na mong inahan, nakalae kami sa among pagkamasalaypon. Busa midangog kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahong nga mananaba. Ayaw kawa nga ang among pagampo, kutob karon, nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo, o pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo og talikdan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug niining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing, nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan. Palihog mang lingkod. Paghalad sa letra diya sa pulong nga Maria, paghalad sa letra nga maaghop uyamot nga inahan sa Dios, ug inahan man usab namo, hinumdumi nga kaming mga alaot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa nimo, bulan ka sa mga babaeng tanan. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A, anak nga pinalangga sa Dios Amahan, pangayua ang Diyoson niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulan ka sa mga babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga Ra, Rayna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagpasidungog kanimo sa gahom sa among mamangis nga kaaway. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anani,
sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga I, ikaw putli nga esposa sa Dios nga Espiritu Santo, idangat kami sa imong Dios nung esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon sa kaayuhan sa among mga kalag. Magimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Upulan ka sa mga babaeng tanan, upulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A, alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kaming mga makasasala sa imong langit ng panabang, ug tambungi kaming nagadayeg kanimo sa makalilisang nga oras sa among pagtinga. Magimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa kanimo, ug bulahan man ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Palihog mang luhod. Paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria. O Maria, matahom nga tanaman, nga nagapangalimyon ka sa kahumbot sa imong mga bertudes. Nagahapa kami sa imong mga tiil, ug nagahalad sa bulak nga espirituhanon ni ining adlaw, aron among itanom sa imong Dios ng grasya, aron moturok, magbuhi ug motubo sa among kalag, ang imong langitnong kaluoy, ug ginahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat,
ug sa katapusan, may agom kaming tanan sa mga kalipay sa langit, uban kanimo. Amen. Litania sa mahal nga Birhen Maria. Maria ang batanong dalaga sa Nazareth. Ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria ang sinayura ni Jose. Himuha kaming magmakanunayon. Maria ang mipanaw sa Bethlehem. Ubani kami sa among paglakaw. Maria inahan ni Jesus. Ianak siya dinhi sulod kanamo. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga, Birhen Maria, reyna nga gilagbasan sa pito kakasakit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Palihog mangluhod. Pag-ampo. O Birhen Maria, kung aduna may pinakamasulubong babayi o inahan, walay lain kundili ikaw, mahal nga inahan. Sukat pa sa imong pagsabak kang Jesus, hangtod sa pagpanganak mo niya, subay sa dalan sa kapaitan, ug sa kinatumian sa bukid sa Kalbaryo, ug lahos ngadto sa sepulkro. Ikaw kanunay naghambin sa mga kasakit, ug hantod karon naghambin ka sa tumang kasakit, dili tungod sa imong anak nga si Jesus, kundili tungod ka namong imong mga anak nga masupilon ug makasasala. Sa mga alagad sa simbahan nga nagahatag og iskandalo ug daotang panag-ingnan, sa mga alagad sa panggobernong sibil sa tibuok kalibutan, kansa mga tinguha ug panglihok batok sa pagtulunan ug kabubuton sa Dios. Mipadayag ka sa imong mga kasakit, pinaagi sa paghilak ug dugo didto sa Mehogore, sa Akita, Japan, ug dinhi sa among nasud. Mihilak kag dugo tungod sa kasakit nga daghan imong mga anak nga naga-imperno na ug mas daghan pagayud ang padulong sa imperno. Birhen Maria, reyna nga gilagbasan sa pito ka kasakit. Iampo mo kami. Birhen Maria, reyna nga gilagbasan sa pito ka kasakit. Iampo mo kami. Birhen Maria, reyna nga gilagbasan sa pito ka kasakit. Iampo mo kami. Palihog manindog. Mga kaigsoon ng atanan, dalanin niyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilahan, kay siya maoy atong inahan. Mga kaigsuunan nga tanan, dadanin niyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilahan, kay siya maoy atong inahan. Siya maoy atong inahan, ugang ay tagayong halaran, sa mahumot nga kabulakan, dinhi niining kalibutan. Siya maoy atong inahan, ugang ay tagayong halaran, sa mahumot
nga kabulakan, din hiniining kalibutan. Palihog mangluhod. Litania. Maria nakaplagan sa mga tawong maalamon uban ni Jesus. Hayagi ang among salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug Jose. Himo ang buhi ang handumanan sa tanang mga butang, nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga didto sa templo. Tudloy kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios, dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Liguna kami sa pagpangita sa iyang nam. Sa mga bulak, ikaw ang among dalampan. Ning bulak sa mayo, ikaw ang among dalan. Luwasa kami, Senyora, sa among mga kalislanan. Kami ang mga anak mo, nga mga inaampahan. Kami ang mga anak mo, nga mga binonyagan. Maria ang nakakaplag kang Jesus didto sa templo. Dada kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit didto sa kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugo ni Jesus kanamo. Maria kansang sabakan na namkon kang Jesus. Papamatiya kami sa pulong sa Dios aron tumano namo kini. Maria nga didto sa daplin sa bagang panon sa katawhan. Lamdagi kami aron makaambit sa iyang misyon. Palihog manindog ug iisa ang mga bulak. Sa langit panangga, natatakalan, Ninong mga alaman, man kanila, among pamayoon, ang mahal mong Senyora, bisyon. palihog mangluhod. Maria nga didto sa tiilan sa krus. Himuwa gayad kami nga maligunay sa usa-usa. Maria nga gihatag ngadto sa iyang gimahal nga tinun-an. Pagpakainahan kanamo. Maria inahan sa Ginoo. Papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya. Maria inahan sa simbahan. Hugpo nga kami aron pagpaabot ug pagampo alang saging harian. Maria ang babayi nga gipadayag una sa ebanghelyo. Paambita kami sa grasya nga among gikinahanglan matag adlaw. Maria inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa hunahuna pulong ug sa buhat. Mahal namo nga inahang langit nun, Berhen Maria, tigpataliwala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidungog kanimo ug dada ngadto sa Dios. Palihog manindog ug ihalad ang mga bulak.
Aliana Senyora, ang kabus na mong gasa, ayaw intaw ni sa likuay, bisan kulang sa kaanyag. Hinunua Senyora, imo silang dawaton, o imong ipakita sa Diyos nun mong anak. Aniana Senyora, ang kabus na mong gasa, ayaw intaw sa likuay, bisan kulang sa kaanya. Hinunua Senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Diyos nun mong tanan. Mangadto kitang atanan sa mga bulak magdala, ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mangadto kitang atanan sa mga bulak magdala, ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Umanyag nga Senyora, ania ang imong ulipon, ni anang mata mulingia, ug masalaypon ning bulak among dala, pinupo sa mong tanaman, binubuan sa imong grasya, gipakamahal namong tanan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala, ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala, ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mga pasalamat ug pahibalo. Among pasalamatan karon ng sponsor karong adlaw, Mayo 27, 2020, mao ang Legion of Mary, nagipanguluhan ni Mrs. Vida Amores. Amo sa pasalamatan si Mr. Herbin Saint Ranay para sa Facebook live streaming ug ang Radyo Bandera 90.3 para sa live radio broadcast ug sa mga tawo nga ania karon sa mga nananaw sa FB Live ug naminaw sa radio broadcast. Salamat sa inyong walay puas na pagsuporta sa atong Flores de Mayo 2020. Pahibalo, ang sponsor ugmang adlaw, Mayo 28, 2020, adlang Huwebes, mao ang Yeba Organization and Clusters, nagipanguluhan ni Mr. Lionel Evangelista. Daghan kayong salamat ug palihog manindog. Regina Chali, Reyna sa langit paglipay ka, Alleluia. Kay siya nga takos imong gidala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon na Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay ug magsadya ka, o Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod na banhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita, O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot nangamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon.
Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, Espes Nostra Salve, a ti clamamus, exulis Filii Hevi, a ti suspiramus, gementes et flentes in aquima rum vale. Ia ergo advocata nostra, illos tuus misericordis oculos ad nos convertet, et Iesum benedic, fructum ventris tui, nobis sponsor, exilium ostende, no clemens opia, o clemens opia, o dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. O dignifici amor, promissionibus Christi. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Agaka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug paminawa kining among mga pag-ampo, magikan gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtuaw palibas ug pagpangaliw po, luwasa kami sa dayong kasugo. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Agaka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Adios, Reina sa langit, bitoon nga masiga. Adios, inahang dalay ko,
Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat ug maayong hapon sa tanan. Hello.